Choy. Choy. Silingaw na to da Choy. Domingo ba? Lockdown. Davao. Visual. Pabibaton. Rank match na. Ay, man tag-bwenas na tani. Maalas kay gahapon. Kahit gihawd na. Ako'y astag yung malasa. Pati pine match na lang. Nanong S5 man dyan ko pirmi. Uy. Pabilain. Hindi mo usab. Malasa. Uy, adjust na putaan. Lagi na sa swerte. Ako malasa. Eh, sige na tag-adjust, ane. Ako'y magban? Ay. Unsa pa, Ping? Kani, Choy, oh? Kani akong iban, Choy. Naglagot ko ng bulaga, ana. Suki mong bulaga. Show, oh, Mia. Layla na po, Layla. Layla, oh, show, Layla, oh, Layla. Oh, Layla. Oh, Layla, oh, show. Oh, show, Layla. Sobra ka na! Kung nasa panahon tayo ng mga samurai, hinati na kita, hindi kita patatawarin at hindi kita pagbibigyan! Ako na MM. Cancer na po daw. Hardly perspect. Oo, ako na MM, oh. Ako na. Closer I get to you. Ay, salamat eh, magtang. Tako nga na sport. Kaya ako MM. Ay, wala nang Bruno na. Katawan na ni Layla. Ni Layla day lama. Ay, salamat. May nagtag. Sige na. Pick na mo datanan. Layla. Layla na. Imba ng Layla. Ay, kumpiyansa na. Wala ka pa rin kwenta! Gunggong! Diyos ko. Hala mo niya. Queen of Frankenstein. Oh my goodness. Ay, unsa pa? Layla na. Wala na. Finish na. Sus. Wala na. WMM ba sila? Hadlok na skuha. Ay, syempre. Unsa pa? Jungle na ta. Uy, asa itong isa ka jungle, ani? Uy, wala. Isa, dua, tulo. Kani. Kani jungle. Unsa pa dugayon. Wala lifestyle ang buang. Kanina lang ta. Suggest na natong lifestyle. Choy! Pampabuinas lang, Choy. Unta, di pa rin gahapon, Choy. Sayaw, Choy. Sayaw mga choy. Choy. Mga choy. Choy. Mga choy. Kana, Choy, kana. Pampabuinas. Uy, salamat kaysa nag-subscribe. Thank you! Itong YouTube channel o nag-follow sa itong Facebook page Bisdak Abs TV. Padayon lang nato na kay antod bakante ta mag-upload ta permente og videos sa mga Bisdak. Bisdak mo email. Sasabihin ko na. Welcome to Mobile Legends! Okay, suggest na tayo jungle. Basta ako MM. Taog na ni. Salig lang. Nope!
item ko niya. Luoy kay ka sa kuha. Nope. Wala na. Prangkos. Kung nakatanaw na sa YouTube nga sa pagprangko, hook ko na pirmi. Kung na siya nakatanaw, so wag na siya mabuhat. Di ginaka-hook. Kasi magtindog na lang ko, choy. Napakatindi talaga na science sa utak ng tao. Di Nope. ba? Di ba lumuhok, no? Uy, Yosa. Excited po kayo ka, eh. Oh, kita ka na? Oh, muna MM. Nope. Oh? Bakay, no? Yeah, ibuli. Wala man ang bangko. Susay, katawaan ko lang na. Ay, ako ihit. Buang. Patay na po, Choy! Sus! Ay, 1-on-1, oh. Oh. Wala. Bala itong Choy, ano eh. Oh, patay na po, Choy, oh. Patay na po, Choy. Mega kill! Unsaon man ni Choy? Henyo talaga ako! Walay ayo ni Choy. Mega kill. Oli, prangko. Yan, yung ginabuli ang Layla. Ay, nako. Basta Choy, magdalas Layla. Choy, dyan na. Buhat na buhat mo, Choy. Post na ta. Oh, unstoppables. Choy! Why sayo diha, Choy? Oh, hook prangko. Oh, nanak si mo tubangan, oh. Oh, wala jud prangko? Why hook? Ana? Oh, ako i-hook. Oh, onya. Onya, marakag mananap. Oh, monster kill. Choy! Usabig sayo, Choy! Wala na ni Choy. Back out ng kalaban, Choy. Ikaw lisliha ka, imba di kay ka sa kalisli. Patya na ninyo na. Godlike, Choy! Another sayaw, Choy! Paisa, Choy, oh. Gustong mamatay, oh. Oh? Legendary, Choy! What happened? Rank match man siguro ni Choy. Nanay nga nilagay ni Choy. Uy, ayo, Choy. Choy, discourage sa Layla. Ayan na, ay. Oh, hook. Wala na, Aldos ka pa. Oh my God. Ay, mamatay ko sa tower. Ayaw. Oh, is. Ay, wala. Ay, mamatay ko, Choy! Namatay ko, Choy! Eh, napugnan ta, Choy. Miss Unstoppables na to, Choy. Nalaog mang gugusbap. Banga akong kauban, wakuban eh. Oh, Roto, double kill na, Choy, oh. Atikasan, ako aman to. Choy! Back out kalaban, Choy. Way gana, ha? Prangkuha ka, pugo kay ka.
i-open akong YouTube channel ba unsa man pag-prank ko. Ha? Simple ato i-search Bisdak Abs TV. Tanawa dito choy. Tag 50 ang hook dito. Gato to kahawd. Hook. Oh, Lake Killing Sparks. Hook. Ilan hook jud ko. Tabang. Ayun na shutdown. Na shutdown ka choy. Sus, namatay tanawa siya sa wala ko. Tana. Is aldos oh. Oh, gahi magkakaaldos. Sko is. Ay, is lain sa kuha na. Sige magagsulog ito. Galag, oy! Ay, naglag. Lag na. Ay, buang. Hoy, nanong naglag man eh. Nga ni naglag. Ala na naglag. Di malas. Lag. Nga, oy. Dirita tang. Palitang. Patay na ning aldosan eh. Oh, uwi ka na sko ah. Sweet tig sila ganiya choy ba kay lag. Walay lag, uwi ka na sila magmananap. Nice tigs. Hurot tigs. Hawda ni mo tigreal, oy. Muna'y tigreal. Triple kill. Ano, swerte lang sila ganiya. Choy, kailag ko, choy. Henyo talaga ako! Kani mga kalaban, i-report ko ano yun niya. Ilang isulat sa report, sobrahan ko kahawd. Ready niya. Kisa pa namatay. Ni-is ka no. Bugok ang alduga ka. I-report ko. Tingna, too much pro. Very pro. Very pro. Okay, choy. Okay. Dug. Victory, choy. Lagi, choy. Ang nagdalag bida, choy. Walang iba, ang MVP. Og, lay sayo da, choy. Sayaw mga choy. Choy. Mga choy. Choy. Mga choy. Okay, nice. Malas lang itong Sabado, choy. Dominggo, bwenas, choy. Nangatag og reward unsa kani? MVP. Balag LeBron James MVP. Okay, salamat sa inyo, choy. Thank you! Bye-bye.